The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Psalm 119, 105, your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Mark 13:10, and the gospel must first be preached to all the nations. 2 Chronicles 7:14, and my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. Luke 11:28, how happy are those who hear the word of God and obey it. The next few moments, ato kiniigahin ngadto sa pag-andam sa itong kaugalingon. Aduna kay privacy of your priesthood, the option of rebound if necessary, aron sa pagsiguro nga ikaw mapunan sa Espiritu Santo for the perception and metabolization of Bible doctrine. You also have the opportunity of blotting everything else out, except concentration on the teaching of the Word of God. Busa, agig pangandam sa itong kaugalingon, mag-ampo ta sa hilom. Let us pray. Heavenly Father, we are here once again because we love the Word, because we are members of the royal family of God through our faith in your Son, the Lord Jesus Christ. Because from eternity past, our life has had meaning and purpose and definition. Because we are commanded to take in the Word daily,
just as we assimilate physical food daily. And we recognize that this is our briefing. This is our means of growth. This is the means of glorifying the Lord Jesus Christ. We are left here in this world for this purpose, and therefore, we ask that through the ministry of God the Holy Spirit, you enlighten us so that His purpose might be fulfilled today. We now pray that you give us the concentration and focus to the things you're going to teach us today. All this we ask in Christ's name. Amen. Mayong adlaw sa tanan, atong mga kaigsunan, ug atong mga kaigalaan, nining atong Bible study under the Balbido Evangelistic Ministry. So aniya na so kita niining adlaw in good health. We are alert, askil, sana katong pangisip, ipabuhi pa kita, ginawa pa kita, tungod lamang kini sa gugma, kaluoy, kortesiya o grasya sa Dios. Dili kita takos niini. We don't earn it nor work for it. Tungod kay kini, grasya man. Okay, karong adlaw, doon na tayo pinalahi na usab nga pagtuon bahin kini sa mental attitude dynamics. Okay? First of all, we have to use all the doctrines that we had already studied. Atong gi-metabolize na. Atong inunta hinumduman. Let us recall. Okay? Time to recall. Time to reverse concentrate sa atong gipangtun-an nga mga doktrina. Okay. Hinumduman ta ang tulo ka S, tulo ka R nga very basic. Una ini mao ang reception, pagdawat, ikaduha retention, pundo, o ang ikatulo recall, ang atong paghinumdum. So number 1, reception. Number 2, retention. Number 3, recall. Now, ang atong huna-huna, our mind, mahinungdanon gyud pa kayo. Kay ang Proverbio 23:7, kung imo ablihan ka ng imong Biblia, Proverbs 23:7, nagaingon kini sa in English, you are what you think. Ikaw mao ka ng nagahuna-huna. Now, kining mental attitude, mao kini ang function sa tawhanon nga pangunahuna. Okay? It is the function of human thought. Now, God knows everything what is in our mind. Hinumduman gyud na nato nga ang Dios pa sa iyang pagka-omnisyente, ang iyang sayod sa tanan. Okay? Mawang kini nga itong ipangtunan nga mga. Okay, let's review the 10 attributes sa Dios. Ang una niini mo ang sovereignty, ang iyang siyang nagabuot sa tanan, okay? He has the supreme or sovereign authority. Siya ang nagabuot niyang tanan. Apan dili siya mutandog sa atong kauguton, okay? Okay, mao kana ang pagpatinaw kanimo mahitungod niining pagka-omnisyente sa Dios. God knows everything what is in our mind. He knows all thoughts, tanan nga pangunahuna, of all people alive. Just imagine, nasayra niyang tanan nga mga pangunahuna sa tanang mga tao. Okay? God invented thought. Siya ang nagmugna nini. So, it is an open book to Him. Bukas gyud nga balasahon. Okay, it is an open book. Dayag kayo mo na, I think that's the right Visayan word. Dayag. It is an open book sa Dios. But He allows us
freedom of thought. Okay? Nagtugot siya. He allows freedom of thought. He knows the future. Nahibawan na niya ang umaabot. He knows the past, ang nanglabay. O he knows the present, ang pagkakaroon. Nasairan kining tanan sa Dios. He even knows those we have not thought yet. Katungwa pa na na, nahibawan na po na sa Dios. He knows the thoughts we are going to think in the future. Nahibawan po siya. Sa atong hunaon sa umaabot ng mga adlaw in the future. So our thinking, may nungdanon yun pa kayo. Kung imo yung duputan sa imong atensyon ini. Our thoughts are very important. Our thinking. In fact, it is the battlefield in our soul. Mao kaniyang natad pag-ubatan. Dinhi sa atong kalag. Kay atong nahibawan, as we recall, the past doctrines that basic manggani kini, ana ay langit nung away. We call in English, angelic conflict. Sukad niya itong pagkalaglag sa unang binuhat sa Diyos nga si Lucifer. Pagkalaglag ni Lucifer, misunod ang 1/3 sa mga minilyon ka mga manulunda, ka mga anghel, nisunod ni Lucifer nga karon di na mga matawag nato nga, well, they are called angel gihapon, pero unsa? They are fallen angels nga karon popular ng termino nga mga demonyo. So mo ni nang sunod ni Lucifer. O didto magasugod ang angelic conflict, ang away. Tali sa puwersa sa Dios o puwersa ni Satanas. Kasi Lucifer karon Satanas naman, di naman siya Lucifer. Masibot pa sa Lucifer, two Greek words, Latin words, nga lux o fair. So, light carrier kato si Lucifer. Karon pagkalaglag niya, tungod sa iyang pagka mapahitas una siya, buod siyang muawat, no, maging pariha sa Dios, nga di man mahimo, then, tawag na siya sa Dios o Satanas. Mo na ang iyang tawag nga karon og bueno, karon na bugno dali sa puwersa sa Dios o sa puwersa ni Satanas. Og kita na taliwa og kining atong panghuna-una, our thinking mo kini natad panggubatan ni ining angelic conflict. Now, the life of every believer is in his mental attitude. Diba? Itong giingon nimo in the past lessons nga the Christian way of life is a mental attitude life. Panghuna-una. You see? The life of every believer is determined by two principles, duha ka prinsipyo. What he thinks and what he decides. Unsay iyang gihuna-huna ug unsay iyang paghimuong desisyon. So, kinahanglan atong i-recall na pod, atong i-reverse concentrate ang law of volitional responsibility. This is critical, kining maong law of volitional responsibility. Ang Dios holds us responsible for what we think. Okay? Kita ra gyud manubag sa atong himuong mga desisyon. You may be judged by your overt behavior, ang imong dayag o sa mugawas nimong batasan, but God judges us by what we think. Mao kana ang pagi nga ang Dios magahukom kanato pinaagi sa unsay atong hunaon-hunaon. We cannot know or see what other people think. Natural, hindi man gyud makabasa sa ilang pangunahuna. But what we only see in other people, dili kumplito. So we cannot judge them just by what they do.
Dili na to mahukman ang usa ka tao o ang mga tao pinagi sa ilang ginabuhat. You see? God looks at what is inside. Mao ni tutukan sa Dios unsa ang nasa sod, not at our outward look. Dili siya mo tanaw. Only God can see everything. Man cannot. Ang Dios na sayod makita niyang tanan, dili makita ang tao. It's our thinking that is most important. Mo akong pagsugod na to, akong kanggiinan nga labing mainungdanon kining atong panghuna-huna. Our thinking motivates our action. Husto? So, kining atong panghuna-huna. Mo dasig, mo aghat sa atong pagbuhat. Natural. What you think is what is the most important thing. Mao gina ang labing mainungdanon unsay imong gihuna-huna. Now, thinking and emotion cannot go together ba? Dili sila magkakuyog, di sila uyon. Ang imong panghuna-huna o imong pagbati, dili na sila magkakuyog. Our emotions function is only to appreciate our thinking. See? Ang lihok ba sa atong pagbati, maulamang ang pag-appreciate sa atong gihuna-huna. In fact, emotion has nothing to do with our spiritual life. You see? Why kalabutan, why labot ang imong pagbati kung bahin na sa atong espirituhanong pagkinabuhi. What counts is the power of the divine viewpoint circulating sa atong stream of consciousness. Mao ka na ang mahinungdanon, ang gahom sa Diyos nung panghuna-huna nga magatuyok-tuyok na diya sa imong galamhan, sa imong kalag, sa imong pangisip. Now, most believers want overt impact not through divine viewpoint, but only through the human viewpoint. Kasagaran. You see? Yes, this is really true. Kasagaran sa atong mga kaigsunan, mga magtotoo. They only want overt impact. Dili pinaagi sa Diyos nung panghuna-huna, kundi pinaagi lang sa mga tawhan nung panghuna-huna. Diyan sa 1 Corinthians 2:16, sige sulti diha. The Word of God is the mind of Christ. Panghuna-huna ni Ginoong Jesucristo ang pulong sa Dios. Kini nga to gitun-an ba? Kini nga to sigig bat-bat din ni sige og tuki din he mao ni ang huna-huna ni Ginoong Jesucristo. Just imagine. Now every believer gimanduan to have this mind of Christ. Every believer. Kitang tanang mga magtotoo. So ikaw nga fellow believer nga nagpaminaw karon nining atong paghisgot niini. Kung mao kapay karon ka pa makadungog, di man ina ni nga kita gimanduan sa Dios diha sa 2 Peter 3:18. Ana diha kung imong tan-awon diha sa imong Biblia. That's why I encourage you to take your Bible sa di pa kita magsugod nitong pagtuon sa pulong sa Dios. Every time nga hisgot anini, andama ka ng imong Biblia diha sa imong kilid o na sa imong atubangan o imong bangkuptan, kay aron sa paghatag na itong bersikulo, imo dayo maablihan. 1 Corinthians 2:16, ayaw na nakalimti. Mahimo sinag-uha ka na o isil-sil na yun sa imong alimpatakan nga ang pulong sa Dios may hunahuna ni Ginoong Jesucristo ug kini mando sa Dios nga kita paunsa paangkunon ta that we accept and we embrace ang pulong sa Dios nga maong hunahuna ni Kristo. Now, a believer cannot fit in the life of the spiritual life without divine viewpoint. Yes. Tinoon yun.
Kung wa kining hunahuna ni Kristo, wa kining Diyos nun nga pangunahuna, divine viewpoint, ang usa ka magtotoo dili gyud mo sibo sa iyang kinabuhi nga espirituhanon, dili. Kaya nga naman, sukwahi man. Kung ang iyang gigamit mga tawhanon nga pangunahuna, kalibutanon nga mga pangunahuna, di na musibo sa espirituhanong pagkinabuhi. Kaya unsay definition sa Christian way of life, it is a supernatural way of life, and as such, it demands a supernatural way of execution. Unsa man nimo pag-execute sa Christian way of life kung ang naagahari sa mga nauna puro sa mga tawhanon kalibutanong pangunahuna. You see? Now, having divine viewpoint, the mind of Christ, is the only way to execute the protocol plan of God. Maura. Di gyud sa gunsaon nato ni balanse, di gyud di ta ka function, dili ta ka execute sa protocol plan of God kung wa tay pulong sa Diyos atong hunahuna. Ang hunahuna ni Ginoong Jesucristo. So how do we claim the power of God in our life? How? Answer, when we have the mind of Christ. Through the enabling power of God the Holy Spirit, sod sa divine dynasphere, fulfilling the protocol plan of God. Now, ato ragong hatagan og paghinumdum sa atong huna-huna. Let us recall ang definition sa divine view, divine dynasphere. Well, unsa man ning divine dynasphere? Mao kini ang puloy-anan sa matag Kristohanon. O kining puloy-anana, nga may pulong ngayon na, this place of power niya sa atong pangunahuna. So, ano ni mo makita ang unsang kamay nung danon sa atong pangunahuna? Ang divine dynasphere, anaa sa atong pangunahuna. You see? So, unsa man nato pagpuyo dahil niya ng dapita nga supposed to have the power of God kung watay pulong sa Dios sa atong una-una. Di gyud. Di gyud. Unsaon man nimo pag function, pag-execute niya na kung wa kay pagpuyo diya sa imong dapit nga may gahom sa Dios. The divine view, divine dynasphere. Amen. Now, kung ikaw nagapuyo diha sa maong dapit, ikaw, ibaw kag unsa, tanan nga mga protection sa Dios manglihok. Ako na lang kang tagaan og just to review, kini basic man kanang kuna ka magpuyo diha sa divine dynasphere, okay? Operational divine dynasphere niya. Kaya ang iyasad Ginoong Jesucristo mo man tong prototype nga kini nga to karon is operational. So mo ni ang gibili ni Ginoong Jesucristo sa iyang pagbuhi sa iyang when he released his physical life sa didto pa siya nagabitay sa cross, iyang gibuhian o iya diha po dungan niya to iyang gibilin kining maong divine dynasphere ngari kanatong tanang mga magtotoo. Just imagine that. Gibilin ni Ginoong Jesucristo. Ngano? Unsay tuyo niya? Ang tuyo niya nga ikaw ako Kristohanon magmadinaugon usab sa atong Kristohanong pagkinabuhi ingon sa iyang pagkinabuhi dinhi pa siya sa kalibutan physically. He was a winner. And God wants us to become winners too. Pinagi sa paggamit niya ng gibili ni Ginoong Jesucristo kanato nga mga magtotoo. No, tingali murag mo ingon kag sama na inyong mga istorya mura magmuha diriwa dito. Well, mao kanay sagad ipangutanan atong wa pagyoyon sa wa pay frame of reference may tungod din atong mga hilisgutan
nga mga doktrina. This is a doctrinal Bible study. Mao nga kining mga terminologies atong gamiton dinhi, moingon gyud ka kadtong bag-o pang nagadungog yo, mura magwa diri wa didto na inyong gipanggamit. Well, naatanan principles from the Word of God nato kana kuhaa kining atong hisgutan gibagiingnan kana kini byproduct na kini sa mga hugpong sa mga Bible scholars nga mga doctrinal nga ilang gikuy-kuy, ilang gisiksik, ilang giusisa, ilang yung tinud-anay gina pag tuon sa pulong sa Dios from the original language. O mo lagi ning atong pagtuon din pinaagi sa ginganlan og ICE method, isagogical, categorical, o exegetical. Unsay pasabot sa isagogical, magtuntas pulong sa Dios, pinasikan sa kasaysayan niya ng usa ka kapitulo o bersikulo nga pagsuwat niya na. You see? Mao ni isagogical, historical. Kanya categorical, different categories, na mga kategorya sa doktrina, sama sa doktrina sa kaluwasan, doktrina sa kanang confession, or gingal na ito og rebound, doktrina sa resurrection. All of this, you see, these are rationals kini, spiritual rationals kini, nga atong tunan. Mao ni categorical. Ug ang exegetical, tunan ang pulong sa Dios based on the original language nga gigamit. Nahibaw naman ta nga ang Biblia was originally written sa Old Testament, originally written in in Hebrew and Aramaic. Aramaic man itong gigamit ng pinulungan ni Ginoong Jesucristo sama sa iyang the 7 statements nga gihimo dito sa passion niya dito sa cross. You see? So, the Old Testament, ang daang pakigsaad, gisuwat kini originalmente sa Hebrewanon o Aramaic. Unya ang bag-ong pakigsaad, the New Testament, was written originally in Greek, Griego. So, mauna ang atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ako kang gipa tinawan nini, kaya ang uban lagi pa murag hanap pa nila. Nga mo ni maniging og hinahinay na itong pagtuon nini, ngadto-ngadto maanam na nimo og tuhog yun. Ang buti pasabot, ang lintunganay yung gipasabot ni sa Espiritu Santo. Og nahibaw man ta nga Espiritu Santo man gyud ang the only true genuine teacher of truth, siya raman. Without him, why pos gihapon niya itong pagtuon sa pulong sa Dios. You see? Unsa kami nung danon kini nga itong gipangtunan. So, okay. Divine Sphere, mao ni dapit nga gibilin ni Ginoong Jesucristo. Dapit nga puy-anan natong tanang mga magtotoo. Apan ambot pila ra gyud ka porsyento sa mga Kristohanon ang nahibaw niini. You see? It is tragic. Mo bitaw ning dako kayo ni natong atong tahas kini nga pagpasabot sa atong mga isig ka magtotoo. That they will realize nga the Christian way of life is not a joke. It is a kulbahinam kining pagkakristohanon. Unta makarealize ang atong mga kaigsunang mga magtotoo nga dili ingon-ingon kining atong gipangtun-an dinhi. So mao ning atong giduputan kining pagtulunan bahin sa atong panghuna-una. How important it is. So, the power of God is in your mind, in your mental attitude. So, ako kang ipangutan na a while ago, how do we claim the power of God in our life? Ang tubag, when we have the mind of Christ. Sa diha nga, mapanag-iya na to atong madawat na
ang hunahuna ni Kristo. How? Pagtuon sa pulong sa Dios. You see? Pinaagi sa enabling power of God, the Holy Spirit, inside niya nang dapit nga puloy-anan sa mga magtotoo nga may gahom sa Dios, divine dynasphere, kay anha rata makatuman sa atong tahas o responsibility, the protocol plan of God nagiandam sa Dios alang kanatong mga magtotoo. So akong baliko na that the power of God is in our mind, in our mental attitude. Kay daghang mga magtotoo don't know how to have the power of God. The only way to have that power is by having divine viewpoint thinking. 1 Corinthians 2:16. Atong balik-balik ko na aron din na nimo makalimtan. 1 Corinthians 2:16. The mind of Christ. The Word of God is the mind of Christ. No one can give your divine viewpoint thinking. It's you to use your volition to possess it. Pinagi sa doktrina. Our thinking should focus. Kinahanglan ta mo punting na ng infallible Word of God nga dili masayop. Apply it to our daily life and be a Bible doctrine thinker. Maura na ang Yahweh na we are discussing here sa mga Yahweh nga provide sa Diyos kanatong mga magtotoo. Now, of course, as a review gyapon, kay kini kinahanglan man itong labason every now and then sa itong panumduman may tungod ang mga basic nga mga doktrina, pagtulunan sa Biblia. Now, in the Bible, we are taught nga dunay 5 ka mga kinaiya nga itong kalag, okay? Our soul. You have self-consciousness, you have mentality, panguna-una, volition, ang imong kabubunton, conscience, ang imong tanlag, o ang emotion nga maong pagbati. Okay? Now, ang atong kabubuton tuod, dunay duha ka bahin. Duha ka bahin. Now, this is a review, okay? Ang atong pangunahon na dunay duha ka bahin, left lobe o right lobe. Kining left lobe, sa Greek word, it is nous, N-O-U-S, nous. Or nous ba, sa imong pronunciation yan. Ato lang i-pronounce nga nous, okay? Now, sa Binisaya, kining nous, mao nga itong huna-huna, the mind. Andto ta sa right lobe, tuo nga bahin. Nga kini sa original, it is cardia. Now, kining word cardia, K-A-R-D-I-A, cardia. Diha gikan ang English nga pulong cardiologist. Cardiovascular. You see? Kay heart. Okay. Kay ang English yun ning cardia, heart. Okay? So, tutukin ni pagayo. Left lobe, nous, mind. Right lobe, cardia, heart. Now, kung ikaw ug ako magtuon sa pulong sa Dios, ug wa ka mapuni sa Espiritu Santo, nganong wa ka mapuni? Tungod kay nagahambin pa kag mga sala sa hunahuna, sala sa dila, sala nga makita. Okay? Kung di ni mo na hinganlan, di ni mo na i-admit, acknowledge nga to sa Dios, na kay sala. So, kay naman kay sala, you are, unsay tawag ni mo as a believer, you are carnal. Dili ka spiritual. Okay? So, carnal ka man, sa sige kang tuon sa pulong sa Dios nga carnal ka, mahugra ng tanan o unsa academic perception.
Pareha ra na sa imong katunan sa eskwelahan ba? Okay? Ordinaryo ra ang imong naibawan. Kasayuran nga nisod siya mong limpatakan. Academic. Wa na'y puhos sa espirituhanong pagkinabuhi. It has no spiritual value. It has no spiritual validity. Okay? Kay kana sa Greek word namutang naginganlan og gnosis. Gnosis, Gnosis, gnosis. Silent G ba? Gnosis. Mao nay academic perception. Tawhanon nga pagpanabot. Now, kung imong tuuhan ang pulong sa Dios, unas tanan, imong tuuhan ang 1 Juan 1:9 nga mao makini ang Yahweh nga ikaw makatuon sa pulong sa Dios sa husto nga paaging pagtuon as what God expects us to learn God's word through His own way. Okay? Perfect man ang paagi sa Dios. So ang Dios nag-ingon, niya may akong paaging gihatag nimo nga ikaw makaunsa tuon sa husto nga mao ang unsa paggamit, pagtuo, paggamit sa akong sulti diha sa 1 Juan 1:9 nga gaingon sa in English, if you confess your sins, God, I am faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Na iya man ang saad kung di man mamakak ang Dios, iya gyud kang pasayloon kung imo lang hinganlan, imo lang angkonon, if you only admit nga ikaw nakasala. Imo bang try to kanang recall unsa ba ako na himong sa arong adlaw? Okay? So kadtong imong nahinumduman, imo katong angkonon Dios nakasaag ko nimo adto. So diha mentally imong unsa ihinganlan ka na sa Dios ang tubangan niya o pasayloon ka. Nanandam ka na. Now, I'm talking to you as a believer. Dili nimo apply sa mga unbelievers para rin nimo magtotoo. So, ikaw nga magtotoo, imong gigamit o imong gidawat o imong gigamit na karon, gituuhan man nimo ang 1 John 1:9 mo ni gitawag nato sa doctrinal term nga unsa rebound. So, ikaw malimpyuhan o ikaw maandam na sa pagtuon sa pulong sa Dios in the right way, in God's way. Okay? Karon kay mong gisunod ni o ikaw naminaw sa pagtudlo sa pulong sa Dios with positive attitude o imong gidawat, imong gituuhan. Okay? You perceive it, you believe it, and then diha sa imong pagtuo ang Espiritu Santo na imuunsa mutiwa sa pagpaklaro nimo ug mahimo na kana nga epignosis. Epi ganiha unsa to? Gnosis. Silent G, gnosis. Karon nahimo ng epignosis ug imo ginang i-pronounce epignosis. Epignosis. Epignosis meaning kanang maong doktrina na metabolize na, nagaling na, o naunsa, nahimo ng tinuod sa imong kinabuhi. Mao ka ng paagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. O ato kining ipadayon, ka-thrilling kining maong pagtuuna, mental attitude dynamics, o ayaw si Piata ang pagpaminaw sa sunod natong pagtuon niini. O gidapit ka gihapon, giawhag ka sa pagkiguban nining atong Bible study through the Vic Balbido Evangelistic Ministry nga atong giangkon kini nga grasya sa Dios. Wa gyud tay atuan nini. Kini provision sa Dios na dawat sa Dios kanato aron kita mao'y mabulahan. You see? O mabulahan usab himaya nimo ang Dios pinagi sa imong pagka-positibo. Karon magampo kita.
The scripture declares God in this manner loved the world, that he gave his only born Son, that anyone believing in his or in him may not perish but have everlasting life. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God, so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. Busa, samtang ikaw nagalingkod diya sa imong nimutangan niining adlaw nga nagapiyong sa imong mga mata, to assure you of privacy. You have the option right now, nakakay kapilian, of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire, becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently, and that is the decision to trust in Christ as your Savior, to believe that he died on the cross for your sins. That's the only thing you have to do to get eternal life. And that's the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. In response to the question, sirs, what must I do to be saved? The answer came back, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. The way to eternal life is faith in Christ. Therefore, tumuo ka kang Ginoong Hesus, o ikaw maluwas. Let us pray. Heavenly Father, we are indeed grateful for the privilege of studying your word so briefly today. Nagaampo kami, O Diyos, nga imong buksan ang among mga kasing-kasing niining mga butanga. Increase our perception, our comprehension of them, for we ask it in Christ's name. Amen.